AJD Production. Yeah. AJD Production. Para sa mga nakigbisog sa ilang kaugalingon. Paminaw. Eh. Ay kalimutan ko. Nalumos ko sa kasakit, wala ko kabalo sa padulong. Nagdagan sa akong huna-huna, pinongitid giyapon ng palibot. Nang kita ko pagi, aron makalimot sa tanan. Apan Ginoo, ikaw ragyud ang akong dalampan. Kada gabi ako rang usa, nagtanaw sa salamin, wala na'y pagsalik sa kaugmaon. Dagang sayop nga akong gihimo, dagang luha nga gitago sa akong kasing-kasing mismo. Nagdagan ko sa mga butang na makapawala sa sakit, pero sa buntag mas bugat pa gyud ang gibati. Naglibog ko sa akong kaugalingon, murag na wala na ang direksyon sa akong dalan. Apan sa dihang niluhot ko ug nagampo, nadungog ko ang tingog nga malinawon. Mingon anak kayaw pagbiya, kaya niyara ko hangtod sa katapusan. Nagpus ko sa kasakit, wala ko kabalo sa padulong. Nagdagan sa akong huna-huna, pero ngitid giyapon ng palibot. Nanggita ko paagi, aron makalimot sa tanan. Apan Ginoo, ikaw ragyud ang akong dalampan. Nakita ko ang akong mga anak nagtutok, nagulat nga mahimong maayong ehemplo. Dili ko gusto nga makita nila nga ang ilang amahan napildi sa pagsulay. Usa karon mo baro ko pag-usap, maski kapoy napadayong gihapon. Kayang grasya sa Ginoo igo para nako, ug ang iyang gugma dili gyud mahurot. Kung mabugatan ng dughan, ug murag wala ni makasabot. Ako mo sampit sa ngalan ni Jesus, kay siya ra ang akong kusog. Kapaglaban sa akong kaugalingon, kay kabalo ko nga naa, kay plano alang ka na ko. Bisan sa kakusog ang unos nga mo abot sa imong mga kamot. Ginoo, ako magpabili. AJD Production. Para sa tanan nga nakigaaway sa ng mga demonyo, ayaw kalimo. Mas dako ang grasya sa Ginoo kaysa sa among kasakit. Padayon lang. AJD Production.